Maria mo alagad na ako. Bisan ako dili hangayan sa iyang atubangan, apan ako iyan ang gihinluan. Kristo, Kristo, ikaw ang gipangandoy ning kalag ko. Kristo, Kristo, ikaw ang makapalag ning salat ko. Kristo, Kristo, ikaw ang gipangandoy ning kalag ko. Kristo, Kristo, ikaw ang makapalag ning
siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kabala ka, naghari ka rin. Kung ang duha-duha, nagkapadayo. Salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanimo. Ang kaluyan mo, kuhaon niya, tanang sala mo, tinuan niya. Doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag
Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dini sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis makasayiran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaan nga kasulatan nga makapahimo ka natong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan na mo nga naa sa kahitasan sa mga langit. Nini nga kagabion o Dios, nagaduol kami kanimog, nagpasalamat kami. Nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga makahimosag kami sa pagpamati, pagtuon sa imong mga pulong karon nga gabion na. Naghangyo kami nga tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo, aron mabuksan ang among hunahunag kasing-kasing og maaplikar kini sa among kinabuhi og mao kini mahimunong giya sa pagkinabuhi nga subay sa imong kaubuton. Panalangin ni ang matag usa namo og nining gabiuna dunay mga anak nga adunay mga balatian sa lawas, ang uban na as mga tambalanan naay mga problema usuriran sa ilang gibati sa panglawas. Tungod kay ikaw man ang Dios nga gamhanan tagiya sa among kinabuhi. Naghangyo kami kanimo nga hinaot pa nga imong duaon sila nining gabiuna, din mabatnan unta nila ang mga maayong panglawas samtang nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Doon na say uban nga dunay mga problema dias panimalay. Hinaot pa ikaw maghatag kasulbaran na mga financial problem nga masugatan usay sa iyong mga kanakan. Gahangyo kami kanimo hinaot pa ikaw magasangkap sa mga pagpanginahanglan. Nagalaom kami karong gabiuna nga ikaw magapakig-uban kini among gisalig nga badawat sa ngalan ni Ginosos nga among manluluwas. Amen. Okay, padayon tahigala nga to sunano. So atong gina-welcome ang tanan nato nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga viewers sa dinhi sa Visayas, sa Mindanao ug sa Luzon, og sa uban pang mga nasod sa kalibutan karong gabiuna nga nanood sa ato nga programa. Kamong tanan sa gihapon amo kamong gina-invite sa pag-uban sa ato nga programa og pag-participate karong gabiuna sa ato nga pagatun-an nga pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So atong gina-welcome, pasalamat nga karong gabiuna nanay internet no nga makahimo gyapon ta sa makahimo na ta sa pagpadayon sa pagmensahe sa mga pulong sa Ginoo. So panahon na higala nga makapadangat mo diri nako no diretso din ako og mga mensahe aron ato nang mabasa pwede sa akong cell number, ang Brother Libby Claves nga number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, pwede naman makapadangat higala kay panahon na nga atong pagbasahon ang inyong mga mensahe. So ayaw mo sa mo og text nga to ka Brother John kay di na to siya ikauban karong gabi una. No, atong gina-welcome ang inyong mga hunahuna diya karon, mga pangutana baka hinuon. So pwede sa diri mo sa atong comment section no, padangat og mensahe aron ato dayong matan-aw, mabasa din nato, unya mapadangat nato ngadto sa iyong mga friend or ngadto sa iyong mga minahal sa kinabuhi. Pwede sad sa ako nga messenger higala kang Libby Claves nga messenger, makapadangat mo og mga mensahe kay ato sa gihapong basahon nitong programa. Okay, ato na ning tagdon mga higala ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ato ning pangbasahon. Okay. Ato nakita dinhi ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz on air na diri mga brad. So thank you kaayo niyo mga sir no. Atong maabtikon madasigon nga si diha sa Riverside o ato nga madasigon maabtikon nga station manager. Mayong gabi nun tanan diha og kang Pastor Joel Tirana og sa mga nagapaminaw diha sa South Cebu og sa mga silingan nga lugar nga naabot sa Riverside FM.
kamong tanan, welcome karong gabiuna dinhi sa tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanuka dinis Bugo City, Cebu sa DYCM Bugo Adventist. Okay, atong na welcome ang tanan diha. Okay, niasad si Miliod sa Silasol, mayong gabi mga kapaglaom. Happy Sabbath. So, good evening, Brother Miliods. Kanya happy Sabbath po nimo. Kanya ato po nakita si Brother Rufino Moreno. Good Abe, Bro Lib, o Bro John. God bless you always. So, salamat kayo, Brother Rufino. Kanya mayong gabi ninyo, no? Kanya niya pa'y atong tanaw ni apod si Roland Neri Ginon. Maayong gabi Brad Lib o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is Our Hope. Ilabi na diri sa Quezon City. Og diha sa Cebu og Mindanao. Ang Ginoo magauban kaninyo. Happy Sabbath. God bless. Okay. Maayong gabi niyo Brother Roland. Niya happy Sabbath po nimo. God bless po. Niasad si Brother Ronilo Itang. Malipayong adlaw nga pagpahulay sa mga kaigsuunan na minaw og sa nagview nini nga programa sa Jesus is Our Hope og malipayong adlaw nga ipagpahulay usab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless og maayong gabi. So maayong gabi Brother Ronilo og amping ka na diya sa Saudi. Og mainguman sa imong family diri sa Bugo City, Cebu. Kiniya po si Sister Roselyn Mainet. Mayong gabi sa inyo diha Kuya Libby. Og sa tanan nga naminaw, happy Sabbath. Sa tanan, God bless. Okay, mayong gabi ni mo inday Roselyn Mainet, no? So, amping kanunay diha sa Germany. Kanya may isang gabi kang Sister Bilin Mainit. Amping mo kanunay diha. Kanya niya po si Dong Eliser Romagos. Salamat po sa pag-pray. Dong Eliser, good evening nimo. Kanya niya po si Moises Alex Liaban sa mga albual ni. Happy Sabbath ka John o Brad Lib. Naginusara ko rin diri, Brother Merces. Kanya ni pag-isay gisend nga salamat sa mga heart o kamot nga nagpray, Brother Mrs. Alex Liaban. O kiniya po si Sister Vina Kamay. Good evening ninyo diha ya. O sa tanan nga naminaw. O God bless sa tanan. So good evening diha Day Vina, no? Day Vina Kustan Kamay. Good evening nimo nga to kang tiakwita diha. Imong mga anak, imong ison diha. So may gabi nung tanan diha sa Compostela, Cebu. Salamat sa iyong pagpanood. O niya ato ning tanawon mga higala ang niya sa ato nga messenger ato sa ning okyon kadi apoy mga mensahe diri nga ning adangat ang uban nag-send og heart, nag-like, o niya nag-pray. Yan ay mga message ang uban. Okay niya si Gina Gonilamos Larisma. Maing gabi niyo mo, Sister Gina. Niya po, ato nakita din si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aracha. Maing gabi niyo mo, Sir. Salamat sa pagpanood sa ato nga program. Niya sad si Willie Sentihas. So good evening, Brother Willie. Ato po nakita si Lizel Pelayo Baldusa. Maing gabi niyo mo, ma'am. Amping diha kanunay sa Australia, diha sa Singapore. Okay. Thank you. Niya po si Brother Ronilo Itang. Niya ito po nakita si Silor Ilustrisimo. May gabi ni mo, Silor Ilustrisimo. Niya po si Elpidia Coro. Good evening and happy Sabbath. Ikaw ra daing usa, Brad. Ako rang usa ron, Sister Pidja. Tungod kay si Brother John, di siya makaari kay nag-istoryahin mo ganyan through cellphone. Di siya kaari kay nag-prepare siya kay maato siya Cebu karong kadlawon.
kaya ato siya manimba. So di siya makaanhi karon. Niya pod si Rolds Soto Tams. Niya pod si Brother Rufino Moreno. Thanks sa pag-send, bro Liv. God bless. God bless pod Brother Rufino Moreno. Niya pod si Sister Sara Katampatan. So good evening Sister Sara, uban sa imong family. Niya pos Aragon Michelle or Michelle Aragon. So thank you. Niya pod si Lowell Day. May gabi ni mo ni Dong Lowell dia sa Kadwawan. Okay, arita sa Bika Sigala ato ning tanawon. Ato sa ning lilion makadiyot ang mga higala nato nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Ato ni silang i-acknowledge, no? Ari usa ta sa nag-send og heart, no? Nagpasabot nga gilab nila atong programa. Niya si Roland Neriginon, Vladimir Bragas, Marisa de Lima Bolanti Masung, G. Ford Ejemplo Midel, Makikoro, Lilian Santing, G. Merced, Narcipi Pelayo Edoliverio, Mark Elostrissimo Hilig, Roselyn Mainit, Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Caroline Mariket Galiaris, Jiri Nailon, Rolando Bragat, Mike Rivera, o Glenn of Keria. So muni atong mga nakita higala nga mga nag-heart no sa ato nga programa o niya diritas mga nag-like niya ang Riverside FM Cebu. Niya pod si Meliod Silasol, niya sad si Sailor Ilustrissimo, Jivne Jeris Malati, Vina Kamay, Binje Olasiman, niya pod si Dailin Notarion Acabo, Jolito Lumapak, Antonio Itorma, George Luna, may gabi ni mo pare George. So, niasad si Rolls Soto Tams, Mark Ortega, Lovely Dihito, LC Pitogo, o Ronilo Itang. O niya, pasubo de akong itonologikan sa Jesus or Hope sa pamilya nga gitalikdan ni Brother Junior Negro di asa napug. So sa Gunson ta didto ni atong mga nalabay mga gabi ga-service ta. Niya karong gabi na ari na putas pikas na napoy isa nga namatay si ng Lilia. Liliam sir siya niya Lubidika. So ato na po ta didto ron mag-service. So pasubo gikan sa Jesus is our hope. Okay, ato pa ning tanawon, balikan tani og basa ang pikas nga screen mga higala. Okay niyas, Brother Mrs. Brother Mrs. Alex Liaban, dili ko tiwas og tan-aw sa live Brad Liv kay alasay 6 day week of prayer. Week of prayer dahil nila dito, no? Sa Mualboal. O niya Celine of Keria. Happy Sabbath ninyo kuya. So, happy Sabbath also Sister Lynn. O niya po si Joji Hindugan. Ayaw mo kabalaka mga pastor sa SDA. Luwas lagi mo kayang kung musunod mo sa New World Order basta makig-unite mo. Okay, balik-balik pa na iyang hisgot aning bahina. Okay, muadto na ta mga higala sa unahan, no? Ato sa ning balikan digtan atong messenger kay naay uban paapas dinhi. Okay, niya si Brother Jojo Kaayon. Maayong gabi ni Brother Jojo, murag naa karon sa Mandawi siguro kung ako na sayop. Niya po si Brother Abner Dualio. So, maayong gabi ni Brother Abner. So, salamat kayo sa inyong pagpakiguban sa ato nga programa.
So muadto na ta higala sa muadto na ta sa pag tuon sa pagbasas pangutana nga ato nga entertainon karong gabi. Okay? Atangin niyo higala kung basahon ninyo niya nagani mo yung mga bulawanon diha nga tubag. So isend dayon diri sa comment section na to. Kay nindot kay na nga mag-sharing ba na amoy mga idea diha, na amoy mga dugang tubag kay ang pangutana mag-anam gyud na og katinaw kung tabangan nato og tubag mga higala. Basi og naamoy mga hayag kaing tubag, klaro kaing tubag, di indulhensya na niyos Ginoo nga nakatabang mo pagpasabot sa atong mga higala nga dunay gikalibgan no diha sa balaang kasulatan. So alang sa atong mga viewers palihog participate tarong gabihuna unya di nato dai kalimtan atong i-share mga higala. Di nato na kalimtan no i-share nato ang atong nga programa parang daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo. Mga pangutana ang atong itunan dinhi. Ang katong inyong gisharean makapaminaw sa to sila. Unya ang nindot og ang pangutana nga ato nga gitubag mausay pangutana nga naglumlum diya siyang unahuna sa dugay ng panahon. Di na-bless sila pinaagi sa inyong pag-share sa ato nga programa. So muna ato nang i-share mahigala kay ang sugos Ginoo nga imantala lagi sa Mateo 24:14 ang maayong balita iwali sa tibuok kalibutan sugod as Ginoo ipamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot ang katapusan. So una tapusas Ginoo ang kapanahunan mga higala. Ang handom si Ginoo nga ang maayong balita ipamatuod sa tanang kanasuran. Ipawali, ipamatuod. Ang tuyo gud ana nganong ipahibaw ang maayong balita aron ba dili ta magmahay sa alos katapusan? Kung dili man ugaling ta maluwas, maimpierno magwaling ta? Kana tungod kay atong gibalibaran ang gitanyag nga kaluwasan nga para unta nato. Muna kung maunsa magaling ta sa alos katapusan, sa alos pahukom, kana tungod kay maatong gipili karong panahona. Sa muna nga mintras may panahon pa, tarungon yun nato og pili nga di ta magmahay sa alos katapusan. Kaya sa Mateo 24:51 ba, daghan kayong muhilak, mukagot ang ilang ngipon tungod sa pagbasol o kamahay sa panahon nga sila pagasilutan as Ginoo. Hilak, kagot ang ngipon. Mintras may panahon pa sa paglikay anang ikaduhang kamatayon ng imperno, karon atong otrohon, usbo nato ang direksyon sa tong kinabuhi. Sa una, direksyon nato, nagpagsupak lang sa Biblia. Karong direksyon nato, tuon ta sa Biblia, una tuman sa atong gitunan, dili kay magtuon ta, unya magsupak. Kaya ang kinahanglan sa Ginoo alas kaluwasan, nagtuon ta, unya nagtuman sa ta. Munang sa Mateo 7:21, ang manuluwas yun manamulong ana. Ingon siya nga, dili tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa sa langit, kun dili kadto lamang na nagtuman. Gipasabot sa atong manuluwas nga dili di ay tanan nga nagtawag og Ginoo makaadto sa langit. Na ubay-ubay ra baron nga mga sikta sa kalibutan. Pulos Ginoo ang gitawag. Pero ang gisulting ginusos kay siya mamabalik aron pagkuha sa mga iya, ang gisulti niya nga wa niya bungkaga ang kasuguan sa Mateo 5:17. Wa niya bungkaga o niya sa Mateo 7:21. Dili ang tanan magtawag og Ginoo makaadto sa langit, kun dili kadto lang nagtuman. Gipasabot niya matinumanon siya. Wa niya bungkaga o niya matinumanon siya sugo. Nga gidugangan pa gyud sa Juan 15:10 ingon si Ginosos, kun tumanon ninyo ang akong mga sugo, nagapabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Si Kristo matinumanon. O niya, kita sad, kinahanglan po ta magmatinumanon.
Sunod po niya, kaya naingon na ba siya, ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi, way makaadto sa amahan, gawas kon pinaagi ka nako. Muni basas Mateo kapitulo 14 o niya versikulo 6. Na siya ang dalan, kamaturan, nasa niya ang kinabuhi, way makaadto sa iyang amahan, gawas kon moagi niya. So moagi gid ta kang Ginoong Hesukristo mga higala kana kung gusto tang maluwas. Okay. Adto na tayo sa pangutana. So, andaman na mo og type da higala aron makaparticipate mo na atong basahon ang inyong mga dugang tubag. Akong balikon ha para sa karon pa naka-open sa radio sa ilang cellphone. B.E. Brad, na ako'y pangutana. Ang kalibutan karon adira. B.E. Brad, na ako'y pangutana. Ang kalibutan karon perti kadautan. Sa kadautan sa tao, dawaton pabakaha sa Dios ang tao. Kung maghinulsol, base gipasagda na lang ang tao. Okay. Mao ni pangutana mga higala nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. So, ang pangutana atong balikon para makuha naton tumong sa iyang pangutana. Ingon sa dinhi, ang kalibutan karon perting kadautan. Amo ni obserbasyon niya. Sa kalibutan karon perti kadautan. Di man nung yun tanan nga yabagon. Daghang mga tao nga kanang yun. Grabe, bisan pa ang ubang mga leaders nato. Leader sa nasod, unsa pa diya, magkaguliyang mga higala tungod sa kwarta. O niya, patay dito, patay diri, ana. Grabe, kadautan. Ingon siya din nga, sayang obserbasyon siya din nga, ang kalibutan karon perti kadautan. Sa kadautan sa tao, dawaton pabakaha sa Dios ang tao kung maghinulsol. Base o gipasagda na lang ang tao. Muni iyang pangutana. Dautan ang kalibutan, siya nga base sa kadautan sa tao, gipasagdan ng tas Ginoo. Ingon siya nga, dawaton pabakaha. Ingon siya nga, dawaton pabakaha sa Dios ang tao kung maghinulsol. Bot pa sabot, magbag-o, maghinulsol. Dawaton pabaka sa Dios. Ang uban, mingon, awa natin din, tadawatos Ginoo, kay grabe kadautan sa tao. Pero, ato nga tan-aon ang balaan na kasulatan mahigala. Atong tan-aon ang record. Unsay gisultis Biblia mahitungod sa atong kapanahunan karon. Unsa man kay gisulti dinhi? So kung atong tan-aon mga higala ang nakasulat dinhi sa balaan na kasulatan, atong tan-aon ha. Og namoy Biblia mahimo nga inyo sang tan-awon sa Biblia parang matan-aw ninyo mahigala, no? Mabasa sa ninyo. Karon sumala sa ikaduhang Korinto 6 versikulo 2, gisulti ni San Pablo nga tan-awa karon mao ang adlaw nga gikahimutan sa Dios. Tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Gitawag nga karong panahon na adlaw nga gikahimutan sa Ginoo. Ato rin yung basahon jud ang eksakto nga ginalitok ni ini nga verse, no? Sa atong makita sa ikaduhang Korinto 6 versikulo 2. Ingon din kay siya nag-ingon, ang Ginoo ni, ang Dios na ingon, kay siya nag-ingon, sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mauna
ang adlaw nga gikahimutan. Tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. So si San Pablo nagpahayag siya siyang sulat nga matod pa si Ginoo, sa panahon nga gikahimutan ikaw akong patalingugan. Nagsulti ni mahitungod sa atong kahimtang karon. Nining atong kapanahonan nga puno sa kadautan. Panahon pa ni nga gikahimutan sa Ginoo. Pero sa adlaw nga gikahimutan pas Ginoo, ang daw tabangan sa Ginoo. Kana kon maghinulsol ta. Tabangan ta, may maglisod mo kung bag-on sa kung kinabuhi oy. Ya kung bisyo mausab pa ba ko ani? Ang buhaton nato higa tawag tas Ginoo, tabangi ko. Mauning panahon na gikahimutan si Ginoo nga ang usa ka tawo magpatabang si Ginoo. Tabangi ko Ginoo sa pag-usab o pagbag-o sa akong kinabuhi. Ingon ang ato nabasa, tan-awa karon mong adlaw gikahimutan, tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Gitawag sa Biblia higala og adlaw sa kaluwasan. But ipasabot nga doon na pa'y kahigayunan ang tao sa pagbag-o siyang kinabuhi. Nga naman, aberto pa ang adlaw sa kaluwasan. Kung imong tanawon ang Mateo 24, versikulo 37, ang nahitabo sa kaadlawan ni Noe, sulusama unya sa mahitabo sa pag-anhis Ginoo. Sulusama, gipakasama mahigala, ang sabi nahitabo sa panahon, giwali ang maayong balita nga mag-usab, magbago ang mga tao. Unya, mutabang silang trabaho sa arka, musulod sila kay simbolo sa ilang kaluwasan. Kay padalhag lunop sa Dios ang kalibutan. Ato lang dalion, i-fast forward na to higala. Yan ang panahon na nahuman ang arkang trabaho, sulod sa 120 ka mga tuig. Giagda ni Noe ang mga tao, giagda ni Noe ang mga tao sa pagsulod. Pero wa muto ang mga tao. Nagpagahi sa ilang kasing-kasing ang mga tao. Hangtod, gipasulod ang mga manap, mga langgam, hangtod na kumplito pagsulod. Gipasulod sa Ginoo sila si Noe. Pero giagda pa nila ni Noe ang mga tao, pero mga tao nagbagahi gud sila. Pamilya ni Noe gipasulod dito sa arka, walo sila tanan. O niya gisirhan ang pultahan sa arka. Pagsira sa pultahan sa arka, bot sabton nga mga tao dias gawas, sirado na sab ang ilang kaluwasan. Wala sila kahigayunan. Close of provision na sila pagsira sa pultahan sa arka. So niadtong panahon na, ang mga tao sa diha nga midangat na pod ang ulan kay mga 7 pa man to ka adlaw gikan sa pag-close sa arka. Hingdangat pag 7 ka adlaw una midang og bibundak ang ulan. Diha pa nintuo ang mga tao nga tinuod ang giwali ni Noe sila. Gusto na silang musulod kay ning tubo na ang tubig mga higala. Pero di na sila makasulod. Nga naman kay gisirhanas manulunda sa Ginoo ang pultahan sa arka. Hangtod gatubo ang tubig kay 40 ka adlaw 40 ka gabi ang ulan, gibuksan ang langit sa tunubdan sa tubig ug ang mga tuburan sa tubig sa yuta. Ning lapaw og 15 kasiko ang sa pinakataas nga bukid sa kalibutan ang tubig panahon ni Noe. Yan ang panahon na diha na ning tuo ang tao pero awahin na ang tanan. Diha na sila ning tuo, sirado na ang arka. Kay sulusama man sa pagbalik ni Kristo na hitabo panahon ni Noe, bot sabton nga karong panahon na, sa mas panahon Noe, wa pa nasira ang pultahan sa arka. Kay ingon ang Dios nga sa panahon karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ginaimbahita nining adlaw sa kaluwasan mo nang ipawaling maing balita. Ang pagwalis maing balita, maoy pagpahibaw natong tanan nga dunay o maabot nga Kristo ning kalibutan na magkuha sa iyang makatawhan.
dunay umaabot pa Kristong mabalik, ang makatawhan niya dalhon sa langit. Ginawali higalag atong madungog. Nga kinahanglan kita karon manganda maghinulsol. Dawaton si Ginoo ang atong mga paghinulsol. Nining panahon na samtang abierto pa ang adlaw sa kaluwasan. Karon, sunod nga mga punto nato kuwaon. Nining adlaw sa kaluwasan, ang Dios na ay sugo nato. Unsa may sugo niya? Sa buhat 17:30, nag-ingon siya, ang Dios wala lamang manumbaling sa panahon sa pagkaburong. Apan karon siya nagasugo sa tanan nga mga tao bisan diin sa paghinulsol. Pila ka tao ang gisugo sa Dios sa paghinulsol? Tanang tao. Nagsugo siya nga ang tanan tao managhinulsol. Nabay exempted? Wa. Ako di ko exempted. Kamu diha, kitang tanan. Di ta exempted. Gisugo tang tanan sa Dios sa paghinulsol mga higala. Samtang aberto pang kaluwasan. Nganong gisugo man tang tanan sa paghinulsol? Bot bang sabton nga nakasala di tang tanan kay ang tanan gisugo nga paghinulsol? Oo. Sa Roma 3:23, ang tanan tao nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Kay kitang tanan nakasala man, nahulog man ta sa sala, atong nabasa nga kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Mauday hinungdan nga ang tanang tao gisugo sa Dios sa paghinulsol. Maun sa may atong dagway, maun sa may atong rasa, maun sa man ang atong organisasyon giapilan ning kalibutana, ang Dios mahigala na nawagan nato karong gabi na nga kinahanglan kita managhinulsol. Gitawag ta niya nga naman kay kitang tanan nakasala mga higala. Karon sa diha nga ang tao maghinulsol, naabay pasalig ang Dios nga pasayloon niya ang atong mga sala. Sa unang Juan 1:9, nag-ingon siya sa maing balita, kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad, pasayloon niya ang tanantang mga sala, og hinloan niya ang atong tanang pagkadaotan. Pagkanindot sa pasalig ang pangutana, mapasaylo ba? Oo, mapasaylo. Unsay buhaton? Ang kunon lang nato nga makasasala ta, nakasa ta. Unya sa dihang miangkon ka nakasa, isugid ngadto sa Ginoo. Ikumpisal sa Dios mahigala imo sa. Ayaw nga tos tao kumpisal, unya ang tao po mo deklaran pasaylo sala. Ngadto sa Dios. Atong nabasa sa Biblia, ikumpisal or confess your sins to God ngadto sa Ginoo. Sa kinasila, kumpisal. Ato ikumpisal sa Dios ang atong masala. Iusunan, og tumano niya ang iyang saad. Naaday saad ang Dios ngayon tumanon. Unsa may giingon sa Biblia, tumano niya ang iyang saad. Nga mo pasaylo sa tanan natong mga sala. Pila ka sala pasayloon? Tanan natong mga sala. Og magahinlo sa tanan natong pagkadaotan. Pagkanindutan na, hinluan tas Ginoo, limpyuhan ta tungod kay nagkabuling ta tungod sa sala. Unsay buhaton? Maghinulsol mga higala. Isugid ngadto sa Dios. Ginoo, nakasala ko nimo. Automatic basta ning angkon ka nakasa, o niya nakita sa Ginoo kinasingkasing nga imong paghinulsol, pasayloon ka niya. Pananglitan kung dako na kanang salaa, pasayloon bas Ginoo? Sa Isaias 1 versikulo 18, ang mabasa ingon nga, umari ka mong tanan, og usahan ta paghusay, nag-ingon ang Ginoo. Pila ka tawo ang gitawag? Tanan. Nganong kita mang tanan gitawag? Kay kitang tanan nakasa man ta. Sa amari mong tanan, og maghusay ta. Ano makasabi tayo sa barangay, husayon nos kapitan.
kasa mantas Ginoo, gitawag tas dili mo maghusay ta. Ang tao nga moduol sa Ginoo, magpahusay Ginoo, nakasa ako nimo. Imong gikumpisal mo sa Ginoo, nakasayo kanimo. Pasaylo ako. Ang atong nabasa mahigala dinhi sa nakasulat sa unang sa Isaias 1:18, ingon niya itong basa, o mari kamong tanan og usahan ta paghusay, nag-ingon ng Ginoo, bisan pa ang inyong mga sala mapula, pagapaputiyon nako kini sama sa nive, bisag lubos pa kining mapula, paputiyon nako sa mas maputing balhibos kaniro. So nindot kaayo ang pasalig sa Ginoo. Gitawag tang tanan o mari kamong tanan. Nganong ang tanan man iyang gitawag? Tungod kay kitang tanan manghigala gihigugma sa Dios. Busa kitang tanan iyang gitawag o mari kamong tanan. Maghusay ta. Gusto siya husay. Ang tao mo doos Ginoo magpahusay. Muangkon nga nakasaha siya, nakalapas siya sa kabalawal sa Ginoo. Atong nabasa, bisag pula ang iyang sala. Sa ato pa, dautan kay siya. Papution sama sa nive. Kana bang snow. Bisan lubos pa kining mapula. Sa ato pa, 50 yung kadautan ng tawana. Kung sige pasali sa Ginoo, bisag lubos pa kining mapula, papution nako sa mas maputing balhibo sa karniro. Ayaw pagpakawalas paglaom higala. Taliwala sa kadautan sa kalibutan. Ipadayon ang pagwalis mayong balita. Aron makahibaw tang tanan nga naa di Ginoo. Nagtawag kanato nga moduol tag moalagad kaniya. Nagtawag kanato sa paghinulsol. Manang atong buhaton moduol ta maminaw tas tawag sa Ginoo. Kay naipasalig ang Dios nga mopasaylo sa atong masala. Sa Isaiah 43, versikulo 25, ang Dios mapasaylo higala, human siya mapasaylo sa sala, iyatang tanawon, isipon ta niya, murag inusinti ka, ngawa ka nakasala. O niya, ang ingos Biblia, og dili na pagahinumduman sa Dios ang iyang mga sala. Human ta pasayloa, kalimtan si Ginoo, dili sama adtong managtiayon nga perting awayan nila, pero nagpanasiloay po sila. Pinasiloay sila, okay, makain na ilang kaubuton. Nag-away gutro. Gibalik na po ang kantong giawayan sa una. Gihinumduman gihapon ang nangagi, oy. Tuasig ukit sa nangagi. Pero ang Ginoo higala lahi. Human ang tao pasayloa, kalimtan sa Dios ang tanan o niya isipon ka nga wa kay sala, putli ka sa atubangan sa Ginoo. Karon, sunod nga punto na tungkuhan, unsa may buhaton sa tao kung maghinulsol. Ang gingon sa Isaiah 55 versikulo 6 versikulo 7, pabiyaa ang daotan sa iyang mga dalan. Ang tao nga di matarong ang iyang unahuna. Balik nga to sa Dios, og ang Dios maluoy kaniya, og mopasaylo sa iyang mga sala sa madagayaon gayon. Ang buhaton sa taong maghinulsol, pelimero isugid man tong sala. Ang kunon to nakasala ta. Unya, biyaan na to, ingon ang Ginoo, pabiyaa ang daotan sa iyang dalan. Na ako dalan pakasala permi, biyaan ang dalan na. Arikas dalan subay sa kabutos Ginoo. Ingon niyo pabiyaa ang daotan siya madalan. Ang tao nga di matarong biyain na ang iyang daotan nga huna-huna. Sa to pa totally bag-og yun. Unya ato na ba sa sunan, pabalika siya nga to sa Dios. Ang Dios maluoy kaniya. Atiya mo na, maluoy kaniya. Og mopasaylo sa iyang mga sala sa madagayaon gayon. Higala, ang Ginoo nagpaabot sa matag-usa nato
nga moduol ta, moalagad ta kadto kaniya. Gihulat tas Ginoo. Munang ang ato lang respond atong dawaton ang imbitasyon sa Ginoo. Pangayuan nato og pasaylo ang nahimo tang kasalanan. Moduol ta, moalagad tas Ginoo kay mo ni panawagan. Balik ta nga to sa Dios. Ang Dios atong nabasa higala. Andam siya magpasaylo sa tanan natong mga sala. Ready siya. Munang kita di ta magpadiki-diki. Sa unsa man nga bahin nakasala ta. Unsa bay kahulugan sa sala. Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Nakahibaw ta na diin ta kalapas sa napo ka sugo. Sa daytaro ba ta nakalapas, daytaro los, or sa mga ilimnon bang gidilis Ginoo, or uban pa nakasala ta kay pagsupak sa kaputong sala man na siya. Unya gayon na bang unang Juan 3:8 ang nagpakasala kato naglapas sugo iya ni Satanas. Unya kun atong hinulsulan pangayuan natong pasalo ng sala, di na ta iya ni Satanas. Iya na tas Ginoo. Nang ato lang ipahinumdom nga mintras aduna pay panahon. Aberto pang kaluwasan, naghinawa pataron, naapatay huna-huna, atong desairan, atong kaugalingon. Kung natay kapakyasan, atong hinulsulan, atong itugyan na tos Ginoo ang tanan. Aron madawat nato ang kapasiluwas ng masala, o niya maangko nato ang kaluwasan. Ngayon kung basahon, niya si Brother Roland Niriginon, Brad Bisag, kanapulo ka mabalintong sa pagpapasaya basta maghinulsol lang magpasaya kanimo. God bless. Okay, salamat kay Brother Roland Niriginon. Niya po si Brother Edwin Notarte. So thank you kaayo Brother Edwin Notarte sa pagpakiguban karong kabihona. Ato rin tanawan basig di ay contribution dere. Okay. Niya si Brother Cesar Elguira di ay. Tapos Brother Mike Rivera, si Sister Nin Fabila Casten. Okay, wa na magitay tay mga higala. Abot man atong kinutuban. Sa dili pata hingpit manamilit karong kabihona. Niya ang ato nga timsong mga higala. Okay, ato ning i-play. Enjoy the same-day Cadbury taste. 8 pesos SRP. Okay. Magampo ta. Amahan na mo na sa mga langit ni Gabiora o Diyos. Daghang salamat sa imong mga pulong o sa imong pagpakiguban. Ikaw magpanalangin ni adtong imong mga pulong na among ginabasa sa Biblia. Tuguti nga magpabilin katong buhi sa panumduman. Magagiya kato kanamo sa pagbag-o sa mong kinabuhi. Aron kaming tanan maandam sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Daghang salamat nga ikaw maminos pag-ampo o bani kami sa kanunay kinigisalig sa ngalan ni Ginoong Sos ng maluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope o kaniyong tanan awa mga suki o pinalanggan ti kami na sa ngalan sa Pastor Joel Tarana, Brother John Dihito, kanina higala, Brother Libby Clavis, mayngon, daghang salamat o mayong gabi sa tanan.